basta sa sila nga naguna-una nga may kaplanan kitang ilang ini. Kung tan-awon sila, susama lang nga sila nagduwa ug naglingaw-lingaw. Apan tipik kining mga kabatanunan sa 1843 nga nisalmot sa Run to Plant for Green and Philippines nga gitawag karong tuiga og Run to Care for the Plant subay sa taliabot nga El Nino. Kini gipahigayon ni adtong Hunyo 28 diin ang sentro sa kalihukan gihimo sa lungsod sa Liloan. Bisan pa man wala pa ni subang ang adlaw, andam na moatiman sa kalikupan ang mga nisalmot nga naglangkob sa mga kabatanunan. Alang sa uban, ang kalihukan dili lang mahitungod sa kalikupan kundili oras usab sa panaghiusa sa pamilya ubos sa usa ka kausa. Para mahilig siya sa gandagan, exercise, maghiyos ko, biluan, katabang mo sa isda niya, run para ma-healthy sa among lifestyle. Subay sa partisipasyon o suporta nga gihatag sa mga kabatanunan, lakip man ang mga nagkadaiyang katawhan, 32,500 ka mga bakawan ang natanom ug ubay-ubay ka mga tanaman ang dakong puruhan nga maluwas sa umaabot nga El Nino. Ang Run to Plant for Green and Philippines usa ka programa ubos sa Integrated Development sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun RAFI. Ang maong programa gipaluyuhan sa RAFI, pangagamhanan sa probinsya sa Subo ug Department of Environment and Natural Resources.